So our gospel in Luke 17:20 to 25. So dining ebanghelyo gipangutana ni Jesus kung kanus amo abot ang gingharian sa Dios. Ug ang tubag ingon siya nga ang pag-abot sa gingharian sa Dios dili makita pinagi sa pag-obserba ni adunay moingon ani kini or tuwa kini. Kaya ang gingharian sa Dios anaa diha kaninyo. So kini nga mga pulong nagpasabot nga ang gingharian sa Dios dili usa ka butang nga makita lang sa gawas o mahitabo sa kalit. Dili kini usa ka butang nga atong hulaton o umaabot tungod kay ani ana kini karon. So kita sa tong kaugalingon kita mo'y mo desisyon kung puy-an ba nato ang gingharian sa Dios o magpabilin na ba kita diha sa kalibutan. Bisan asa ngang Dios maghari sa kasing-kasing sa tao, ang gingharian sa Dios makita diha sa mga buhat. Buhat nga naa ang gugma, kaluoy, pasaylo o katarungan. So kung naning upat nga mga butang sulod sa atong kasing-kasing og naghari kini sa atong kasing-kasing, then ang atong kaugalingon nagpuyo diha sa gingharian sa Dios o ang gingharian sa Dios atong nakinabuhi. Makita kini sa matag higayon nga atong pilion ang kalinaw kaysa panagbangi. Ug ang pagtinabangay kaysa pagdinumtanay. So nara sa ato ang pagdesisyon. Ang kanunay dili ang Ginoo dili gina siya mo override sa atong mga desisyon. Kaya naman tay gitawag og will. Natay kagawasan sa pagpili, dili siya mo dikta or kini ang iset ba tong nahuna nga murag gini buhata. Natay desisyon nga pagahimuon every now and then. Gisultihan usab ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga ang anak sa tao kinahanglan mag-antos og daghang mga butang og isalikway nining kalibutana. This reminds nga ang dalan paingon sa gingharian kasagaran naglangkob sa kasakit og pagsulay. So dili sayon ang pagpuyo diya sa gingharian sa Dios. Kay before ta makasulod diya sa gingharian sa Dios, nagyod ang mga kabug-aton, nagyod ang mga pagsulay, mga panamastamas, pagbiay-biay diha sa atong palibot. So dili sayon. So kinahanglan gyud nga hugot bakos ang atong pagsunod diha sa kabubuton sa Dios. Labi na gid dinhi ang kawad-on, isa sa mga epektibo kayo nga kini ang singa kana ang galamiton sa kaaway mao gyud ang kawad-on. So ang tinuod nga pagkamatuod-anon kang Kristo dili basta komportable nga dalan, kanang haruhay ba, kanang walay problema. Apan mas natin ato ang pagkaharuhay bisa dili komportable sa tong lawas nga lawas nun o kalibutanon kung ang atong mindset nato nakadepende lang gid sa atong pagsalig sa Ginoo. Kaya ang paglakaw uban kaniya bisan sa kasakit, uban sa pagsalig ngang iyang presensya magbag-o sa atong kalisdanan ngadto sa grasya. So kanunay ginato ng ibutang sa itong nahuna nga wala gyoy na santos nga wa gid mag-antos. So bisan tuod og murag daan na kayo nga linya pero mugid ang atong ibutang sa tong hunahuna kasing-kasing
nga luyo sa atong mga pag-antos nagyoy reward sa Ginoo. Atong pamalandungan karon nga kabuntagon karon nga adlaw o ngadto sa umabot pa nga mga adlaw nga ang gingharian gid sa Dios magsugod sa atong kung atong tugutan si Jesus nga maghari sa atong kasing-kasing ug magmando sa atong mga buhat. So dili kaningon nga layo sa atong realidad. Anaa na kini diha kanato ug taliwala kanato kung atong ipakita ang pagtuo pinaagi sa pagkinabuhi matag adlaw. So everyday gid ta magdesisyon nga puy-an ginato ang pagkamaayo sa Ginoo. Ang pagkamaayo uban na niya na ang tulo ka mga butang nga mao ang gugma, kaluoy, pagpasaylo o kining justice. So muna tong ebanghelyo. Please stand.